inata na ni. Naata sa 363 Shawarma. So ato i-try dani kung unsa na ilang ginatawag nga 363 Shawarma. Tag 363 ba na? Or ingana kalami kay 363 lababas 100% ang kalami. Pero aside sa shawarma, nato sila ganahan dali nga i-serve para sa ato. Di man maklaro man pero may chicken, na ay chicken sisig, chicken siomai, napod sila kaning ginaingon nila nga sambosa, usa ka sa Mediterranean dish or Middle Eastern dish nga pwede nato ma-avail dani. Then napod sila ay tag 55 ra na siya, no? So pang estudyante, pang masa kay 65 ra man ang ilang shawarma. Ilang shawarma sandwich mo na ako i-try. Tara na to niya. Lami bagyod, maglaway-laway biging kuan. Hoy, nana. Ang atong 363 shawarma. Ba? So nasa tayo mga garlic sauce o chili ni. And syempre ganahan magigug shawarma. Pero I think lahi ni siya nga shawarma gid para sa akong nandan. First bite. Di nakuha na ang video tungod sa kalami. Diba? Na siya, may fries? May fries? Chicken? Chicken din yan. Try ninyo ni guys. Tapos, abangan, pohon-pohon, na sila burger. So, abangan kay ang burger, ngita pa sila kuan. Ngita pa sila paagi para masugdan na ginang burger. So abangan niyo na din sa may BraveHearts Waling-Waling, din sa may Carmen. Tapad lang sa may GSIS. Nadisunahan ang SSS. Ngayon ang GSIS. And then Angelicum, Dolra. Nice guys. Come her. Come her and eat her. Shout out kang Maria Pilingera nga wala ni mo gigreet ning mga staff danin. Naningin sa ako. Ako naman yun nagigwan nga ikaw ang tuningon nga mag-greet ka. Style ni mo. So, kita-kits gyapon permin sa next vlog. Kung asa na po ko mag-suroy-suroy, ngita na po ko, pwede na ito ma-suroyan nga pagkaunan, gaaganan. Okay? Please subscribe daan diha, like, ganahan ka nga video. Gusto ka mo try ani, i-comment diya kung sa imong gusto i-try na sa my BraveHearts Arcade. And please, don't forget to subscribe and click that bell notification button. Okay? Hello! Hi! Mura kong nasa Saudi Arabia ni. Feel na ko sa kuan. Aladdin ba? Aladdin. Prince Ali!